sus mga lamas sa kinabuhi. So karon na ko i-share sa inyo ha. Naunsa naman ang Pilipinas guys kanang daghan na kaayo mga tao nga nagrally. Tinuod na gyud na nga panghitabo sa atong Pilipinas. Kay luoy na maday ta di ay no kay daghan na mga kurakot dinhi sa atong opisyalis. Nya unsa man karon kinala magbutag gyud ta piliun nato kanang dili gyud nga mangurakot sa atong gobyerno kay luoy kay ang mga pobre, no? Ako ba naluoy ba sad ko nga ako gahatag og kuan kaning bahala ginagmay ra nga hatag nga bugas at least nga makatabang ta sa mga tawo nga nagsimba kay ako charity vlogger man ko so mo gid akong pangandoy nga dalang misyon magmisyon ta kay ngano basta kabalo nga moabot ang Ginoo nga anay panghitabo nga ipaagi lang sa sunog kaning flood control kani lagi sad ang mga opisyalis kay sila may nangurakot sa mga kwarta sa mga tawo good nya bisag ordinary nga tawo mga kapobre musamot og kapobre sa mga tawo ngano ingana man na guys diskontento dahil sila sa ilang pagkadato nga namay sila posisyon nga maayo ang ilang trabaho niya nganong ila pag yung interesan sa mga kaban sa mga tao so nag-share lang ko sa akong gibati kay luoy ka ita sa kita nga gapaningkamot diya sa merkado para lang nga makabayad ta sa atong inadlaw makabayad ta sa atong tinuig sa atong business permit niya tapos mangingana ang resulta kay mas labaw pa man kurakot ang mga opisyalis diskontento dahil sa ilang sweldo. Una kung gusto na ako nga makabalo mo bitaw kay kita luoy na gyud ang Pilipinas. Dako pa kay utang nya atong mga gobyerno nga unta mga opisyalis na naog na lang gyud mo tanan, naog na lang gyud mo. Kay gikan sa congressman, senador, presidente, naunsa naman na imbis nga gaidulot nato sila kay sila ang nagsimuno dinhi sa Pilipinas. Naunsa naman na napitos na naman ang Pilipinas. Muna nga suko kay ang mga tawo gikan sa ilaha kay pati nang ang mga artista nagrally sad katong senior citizen sa mga sundalo, mga ex-army. So daghan na kayo mga civilian nag-apil-apil na og rally. Kaya ako pagtan-aw gubot na gyud ang Pilipinas. Na magparya na lang tatong sa gikan sa gawas. Na opisyalis nga gisunusog apil. Nya mo na nga di gyud ta mo hikaw sa kwarta nato sa mga tawo nga luoy kayo ang mga pobre. Nya muna ko i-share sa inyo ha kay kita pobre man ta pero limpyo kay ang atong pagtrabaho, limpyo ang atong pagnegosyo pero wata kabalo nga. Kita isa sa dayta nga nabiktima sa ilang pagkuha sa mga kwarta sa mga tao no. Labi na sa mga opisyalis ko mas maayo nga mag-resign na lang si BBM kay halos naman ang mga kuan Luzon, Visayas, Mindanao nagrally naman good. Di na maayo ang ilang tension o pangurakot sa mga kwarta sa mga kaban sa mga tao. So muna ako ikasulti kung kinsa man nagtanaw sa akong video mura na ako iabot sa mga opisyalis. Number 1 dili gyud mo maghilabot sa kwarta sa mga tao kay singilon gyud mo ana. Ikaduha unsa man ang flood control na masige na magbaha diya sa Maynila may kahumana sig baha muna nga kita muna nga ang kwarta dili gyud na madala kung puhon kung mamatay ta dili gyud madala mas maayo nga nakaipakita pagbuhat og butang nga nakaipakita nga maayo sa imong kinabuhi kana sample si Duterte isa sad na nga nahimo na siya og ehemplo nga maayo nga tawo nga presidente, di ba? Kamo unta mga opisyalis dili mo mag-angay masigig pangurakot kay singil man mo sa mga taong bayan kung ingana ang inyong sistema. Nakaroon na daghan na kay mag adto og laing nga country kay maka-afford man sila kay daghan pa man sila kwarta. Tapos kung lahi na sad nga opisyalis diya sa Malacañang, sumubalik ra gyapon sila. Kay di naman to ukaton ang katon nga wala. Nahog ra gyapon nga ang ilang kwarta napundo ra gyapon sa ilang balay, napundo ra gyapon sa ilang bangko ang kwarta. So ingana na sila no. Kung ingana bitaw, kung kwarta lang inyong giapas, wala na gyud mi Ginoo anak, wala na mi Ginoo. Ang pangutana kung malangit na ba ang inyong kalag-ana? Ang pangutana malangit ba mo kung sobra na mo ka kurakot. So ingana no. Di man ta maka-judge pero kung buton naon, daghan na may naghukom ang mga tao sa inyo ha. So God bless na lang kung kinsa makaluwas sa inyong kinabuhi. Kay kita kay ayahay man ta og kaluwasan kay magtan-aw ra mga Ginoo kung kinsa ang maayo sa imong performance good performance labi na importante gyud na nga di gyud ka mangawat sa kwarta sa mga kaban sa mga tao isa sad na kay luoy na kay ang Pilipinas dako pa kay utang kurakot pa ang kwarta samot na og kapobre ang mga tao no muna nga hunaon nimo ako ga charity ko bisag akong kwarta i-invest na ako pero akong tubo ako gyud na i-charity kay nagtanaw man Ginoo sa imong kamayo nga buhatan binuhatan nimo di ba so muna nya kani mga opisyalis ambot lang kung malangit ba ng ilang kalag-ana kay dako na may ilang nakuha nga kwarta milyon trilyon sus Ginoo ko abaga gabae sa ilang kwarta ilang gikawat
So mura na ako ikasulti guys sa mga opisyalis ha, di gyud mo mangawat sa mga kwarta sa mga tao kay ang tao musukol na gyud sa anang imong kwan binuhatan. So God bless na lang sa inyo tanan.